Maayong hapon kaninyong tanan. Oras ron alas 5:30 na adlawng Biyernes. Akong tiwason ang akong project katong giputol nga net nga tag 16 meters kada isa ka length kay akong gamon para sa piutanan sa akong mga manok. Ako ni siyang trabahon mga guys kay gamay raman na siya kay ug imuhang binatong taman bali 3 meters raman so nag-need ko og 8 meters. So ako ni siyang sumpayon para mudako ni siya mga higala. So, mga higala, tabangi ko ninyo para madali ni. So ako ang gamiton ang dagom nga akong gi-improvise nga dagom. Wow! Dinagom ni nya ako ang giputol kay para mahimo ning ingon ani. Then and of course ang gunting di pagkalimtan ang tanod nga gamiton para sa pagsumpay. Okay. Ako na ning buhaton. Then ang net. So ako na yung trabaho. So ako siya nang paslakan. Sudlan. Ito na yung sudlan mga higala. Akong tahion. Kani siyang tanodang mga higala para ni gamit para pangsumpay dire dili ni siya panod nga katong pantahi sa sinina mga higala. Kani ni siya pangtahi para sumpay pang net. Suway-suway first time na haning buhaton mga higala. Ang ikuton ang akong manok. Taon-taon na jud nga project ka wa pa na ko matiwas. Kay tungod sa apiki sa panahon, busy kaayo sa oras nga ting trabaho. So, maora man ni. So, dali ra kaayo mga higala, ingon na ningon ra. Then, so isumpay. Sumpayon ang sigkatumoy. Ang dako aman ni tumoy. Tumoy. Kita na gyud nako si tumoy. Kita na gyud ang duha ka tumoy. So ingon ani ni siya para isumpay. Ani ang buhaton. Sumpay. Kasuway ba mo og magsumpay yun ani? So, ako na siyang buhaton mga higala. Kaya sa una ha, so kung maabot diri sa isla, usa ko og di mo mangutana. Paborito nako ning trabaho ka na manahi. Wow! Uniform. Labi na kanang mga uniform sa maestra. So klase-klase sa mga panggamit suot para sa pangkasal. Trabaho mga higala. Sa di pa ko na anhi diri sa isla. Wow! Tarang! So first time na ako nga kuan og pukot. Pero og diri sa isla, og diri ka sa probinsya, daghan kayang mga kalingawan, daghan kang mga buhaton, pwede ka mag-gardening, pwede magmanukan, magbabuyan. So pwede po ka managat. Managat. So nindot kayo mo experience ang kung unsa ang kinabuhi diri sa isla mga higala. Ikaw kayo. Hapon na. By the way mga higala, para day maglisod, kalimot ko nga ari ra day kutob ra sa siko ang imong tanon kay para dili na ka magdupa-dupa. So kutob ra sa siko ang gitas-on sa imuhang tanon nga gamiton, pero kani kay
na ang isang lupa kapin, isang lupa na putol, so nasugdan naman. So ako na lang ning kana padayunan.